Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Karong simana mga kaigsunan, ato bang natagamtaman, specifically today, no? Ang pag-us-us sa presyo sa petrolyo. Katong naanda na tong mga mahal, mga higala, nagbaba na sa ilang presyo. Katong naanda na tong barato, nagmahal pa rin. Lumalaban pa rin. Kahit alam nilang sila na lang at yung partner nila ay wala nang pakialam. Patuloy pa rin nagmamahal kahit hindi na sila mahal. Pero ang pangutana ni, makulbaan man ta, panahon nga na i-rollback, kay, well, matod pa bagay galas balaod sa, kuwan lagi nga, in every action, there is always a reaction, higala, kay base na ni pagkasunod si Mana, musaka na pod og more than aning ginaog karon. Mo na ato magahigala ang gikadlukan. Nan, ato paminaon si Secretary Sharon Garin sa Department of Energy kung unsa pod may galang iyang pamahayag gumasulti kalabot ini. XFM Katropa. Depends on Trump and Israel and Iran on how the negotiations will happen. So these are things that are not easy to predict. But at the same time, though, the part of DOE, we are also trying to soften the impact of the increases. For example, by controlling the increase and setting a minimum and maximum for the rollback and for the possible hike, and then at the same time we're collaborating with the OTR and Land Bank for the 10 peso discount for PUJ. So, yun lang makokontrol ng DOE, but how the reaction of the international market, it's not something that's easy to predict. Alright. XFM Katropa. So, gipasabot mga higala ni Secretary Garin diri ang kaya na sa itong gobyerno katong pagkontrol mga higala sa mga labi na sa subsidy gyapon, no? Ngadto sa mga PUJ mga higala, katong mga discount nga gihatag sa mga PUJ. Pero lagi ang solusyon o ang problema ang gihisgutan by 2 aras Manila ni tanan. No? Ang akong gipangita karon unsay comprehensive nga action plan mga higala og mga konkretong himuon dili lang didto sa ilaha kundi mahatagan sa assurance ang taga Visayas ug Mindanao. Bullseye. Bullseye. Kay kining pagsakakar pag-us-us karon sa petrolyo naghatag ni nato og kakulba inay mga higala nga relief unta ang atong mabati. Ngano man kay kasayod ta mga higala nga posible ang sumbalik ani and the next week mga higala o sa sunod pang mga simanang mulabay umuabot mga igsoon posible nga musaka na pod higher than unsay gius-us niya karon mga kaigsuonan. Walay assurance gumikan kay even mga higala ang atong Secretary of Energy mga katropa wa may energy. Kaya matod pa niya mga higala, this is something that we can predict. Magdepende ka na mga higala sa dagan karon sa negosasyon sa Iran, Amerika and Israel. Bullseye. Bullseye. Diha sa Strait of Hormuz mga higala, gababag diha ang Amerika, nag-blockade sila, no, ang American Navy. At the same time, on the other hand, may galang PCAS, doon na sa closure, gihimo ang Iranian military. So, kinsa pa'y ganahan mo taak anang inyong kwan. Asa karon unsay pulos karon sa gipanghinambog ni Auntie Claire nga safe passage anang sa mga Philippine flag vessel. Wala pa din. Ipit ka din, masandwich ka bagay gala. Gaaway na, nag-atbangan na duha. Saya-saya kag agi-agi diha. So, wala pa rin. Mahimuot ko ba sa mga kanang bitaw mga pamahayag nga pang halos mangugat na si Auntie Claire gani magahigalag explain. Unya mabulabog ba? Napakita yung sa video ni Gawas mga higala si Auntie, grabe yun yung ana ututok sa iyang script.
Kay scripted lagi na basta ubang mga programa, pero pag Duterte na may higalay sgutan, si Auntie Claire, pariya na ako diri, way script ay. Outline reason doon. Si Auntie Claire, way outline. Way outline. Ako adere kay at least ako na ako'y topic outline. Unsay akong himuon, unsay isgutan ako, sunod na ako'y flow. Auntie Claire, basta Duterte isgutan, bira. So, kulang na lang paako ng microphone eh. Di ba kay kanang kuan ko no, safe passage no. Aman to gipanugan gyud nga may gining gihimo sa gobyerno. Mayo bitaw kisa man niingon nga di mayo. Gisaway ba na mo nawa man. Wa ba ko busaway ana. Mayo man na pero bagutan na ron makaagi pa day kagaron may galag dunay closure gihimo ang Iranian military at the same time dunay blockade gihimo may galag US military. Ginahan ka diha may gala. Ipit ka diha mga katropa. Gusto kang mo unload hala, sulod diha. Sige, so kani may gala kung naamoy ikatubil, tubil mo ron, and then ayaw sa mong pagkampante nga padung na ni kahumaning tanan kay from the words may gala sa ato ang Secretary of Energy nga way energy nga dili pa ni no, dili pa ka makaingon nga mao na gini siya but sa paminaw nako no sa uban mga gidatimbang nato paminaw sa nako may gala sa uban nga mga ekonomista og sa tanaw po dato sa ginibang ginaingon nila reset lagi nga mauna ni bay no kung muubos man naas 90 pero dili na may tabo lagi nga mangandoy pa katong diesel nga 49 diesel nga 51 diesel nga 55 wala na kay bisan pa may galag mahuman ang ilang gira ron ang mga facility dito guba. So malansang yun ta sa mga anak siguro abot lang maayong mo 80. Bulahan kay mo 80 ba okay na. Pero anara na lang ninyo yung kaugalingon aron di kay sakit nga 100 na gyud ang diesel. Anara na lang kay at least may gala pag mo 94 di ganahan ka. Ako kay dali ra man ko kadawat kab. Di gyud ako kay labaron akong utok sa realidad bitaw sa kalibutan. Pwede maguda. Ako nang yung gidawat nga ang diesel 130. Di nakapatubil ko itong niagi 122. Lipay na kay ko. Pilay presyo day 122. Ngano nga nalipay man ka. Ang ako manggianad akong kaugalingon nga 130 gid ang kuan. Samot na ron nga 94. Sabot yung kalipay kaya kung 1,000 may gala. Musubra na yung 10 liters na. Sabot yung kalipay, malipay sang inuban ako, Sis, mingong inuba nga ay, masudlan-sudlan na yung... Di na yun ko, sige, orange yan eh. Grabe, no? Di na magiging matulak.